Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Tutoy o Lola Hubag, good afternoon mga idol. Please, tawag ka na lang ko sa pangalang Ray. 30 pa lang ang akong pangidaron, pero ambot. Kung nganong nahitabo mani sa ako Maayo na lang gani, kay naa na may duha ka anak sa akong misis. Kay karon, masulti kong labaw pa na ako'y inutil na. Part, gadugluya man ka? Unsa man, nasubrahan ka sa change oil? Ha? Nasubrahan yun na, Part. Siyempre, niuli gud sa ilaha. Lagi Part, nasubrahan yung ko sa change oil. May pagka-Part. Ako taon ani, zero ang sex life. Utsaon, wa may uyab. DIY lang usap Bart. Husto na na may pagbangaon ta ninyo. Ang dughan po ni taon inday primeng nagmahay. Kay kalim. Kuya Totoy o Lola Hubag, nagtuog yun in town ang ako mga kauban sa trabaho nga okay pa kaayo ang akong sex life. Kay lagi, 30 pagod ko. Wala lang sila mahibaw nga wala na'y nahitabo namo sa akong asawa. Tungod kay, di sige man ko kaglimbag-limbag diha. Lami unta kayo ang panahon, love. Lami gani unta. Nya unsaon ta man na. Bisan pag unsaon akong kanta-kanta ng imong gabas. Bisan pag unsaon nagmasahe. Di naman ginamutindog law. Gano ba ka dito? Basin lagi na aki diabetes ba? Nganong ma-diabetic man ko? Nga dili mo ko hilig og tamis. Unya, nganong dili naman na mubarog. Hinaya po nagtingog ni Mulap. Madunggan ta. Sorry kut. Madlog sab ko magpa-check up. Basin unyag, moingon na doktor nga, mo nagyudi hangtod sa hangtod. Unya, unsa may gusto nimo? Ato nang ipabisaya. Ha? Pwede di ay? Testingan na to. Sige love. Dere ka dog, plaster dere. Sige iyo. Be, abrihin ang shipper libo. Kibagsugod akong tabal. Sige na love, abrihin na. Love, paabot na dito sa gawas palihog. Ay, sige good uy. Iyo, unsa may buhaton mo? Ganun nagpaaso mo ka di as bagol. Palidaan ako ng ibog gabas. Palinaan? Ngano? Naengkanto ba na akong gabas iyo? Pasag ni lago ko sa akong gibuhat. Ayaw na gud pagkontra diha. Sige iyo. Kadi, ihaplas ni diha. Unsa man iyo? Lanas bitin. Ha? Dili ba di delikado iyo? Di jud ka maayo ba? Kung puro ka pagutada o alkontra diha. Sorry iyo. O sige, ihaplas ko ning lanas bitin. Kabuang baadi uy. Relax lang, relax lang. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Init-init nga katol-katol ang akong gibati, dihang gihaplasan ng salana ang akong gabas. Unya, naa siya gihatag nga dahon nga maoy ipahampol sa akong gabas. Pero wala may nahitabo Kuya Tutoy og Lola Hubag. Wala mang gihapon ni barog. Unsaon ko maning akong problema. Sa karon, okay pa man ang akong asawa. Pero basin mo abot ang panahon. Kamingawan siya og ML Kuya Tutoy og Lola Hubag. 27 para ba ang akong misis? Na problema gyud ko og maayo Kuya Tutoy og Lola Hubag. Maong manghinaot ko nga inyo akong matambagan. Dagan kayong salamat sa paghatag og higayon. Magpaabot. Ray. Maing hapon sa tuwan letter sender, wailaing kini si Ray. Laming hapon. Yes, maayong hapon ni mo dihatoy. Ingon man sa tanang naminaw karon. Happy Friday! Payday! Gol-gol din kay na si Jonah og si Judith. Sige lang, that's life. Bitaw darita karon ka nga Ray nga problema intaw ni ining iyahang kamagwang ang ugat nga dili na mubarog. Usam kay nahitabuan ni Dong.
That's sad thing to know nga disappointed ka nga dili na mo perform og tarong ang imong junior. Wala may kabalo ni Lola unsang klaseng bisyo na ka, but there are reasons why nganong dili na mo function og tarong. Una, bisyoso ka, sige kag panigrilyo. Ikaduha, kusog ka mag-inom, himarkada ka, ang imong lifestyle dugay ka matulog, pasmo-pasmo ang imong kaon, lagmit mapiktahan yun ang performance sa imuhang junior ana, di ba la? Kaya kung ikaw ang klase nga tao nga tarong imong kaon kag gulay, kaon kag prutas, ga-exercise ka, tulog kag sayo, balanse ang imong kinabuhi ba, balanse. Di ba la? Yes, daw daghan og posibleng hinungdan ana dong. O kung di ka magpa-check up sa doktor, di gyud ta mahibaw kung unsay punot dulo anang imuhang suliran. Imuhan nang gipabilin saya, gihaplasan na tuglana sa bitin, pero walay alibyo wa gihapon ni barog ay pastilan. Basig tungod na sa diabetes. Kay kaning diabetes, dangan man kay ni siya sa mga laki. Kay ang buhaton ani niya, daoton man na sa diabetes sa mga gagmayng ugat diha sa imuhang kuan, imuhang junior. So mo na mo resulta na aning di na mo perform, di na mo barog. So ang imuhang kinahanglan ani doktor para mahiling na diha imuhang pamato kung siyalay nahitabuan na. Kay kung daghan po kag bisyo, wag ka nang magtaka. O katong sulting totoy. Kumpleto ka das bisyo na kay inom, na kay sigarilyo, illegal drugs, ug uban pa din ha, unhealthy lifestyle. Pero kung wa ka ana, wa kay bisyo gyud, okay man, enough man imuhang tulog, sakto makaskaon. Oh, pa-check up na gyud. Kung gusto nyo ka mahatagan ng kasulbaran, usba sa imong lifestyle, kung naman gani kay giagian nga pagpangabusar sa imong lawas karon, o paminaw nimo walay alibyo. Walay alibyo nga nahatag ang imong pagbag-o karon. Maybe it's time for you to consult a doctor. Espesyalista para namuta nga para mahatagan po kapag tagad. Kay kasagaran man gud sa mga di na manindog la, ako lang nga naibalan. Kato na mga nana sa 60s, sa mga idaran na. Kay ang ilahang lawas ga deteriorate na. So ikaw batanon pa, napaka sa 20s, so 30s, 40s, sukol pa kayo na. Sukol pligon pa kayo na. Gani man niya kay 30 pa man iyahang edad niya di na mo barog, na kay erectile dysfunction, kasad sa life ni mo dong. Dili pa na kinahanglan ng mga food supplements, wala. Kaya kayo na. Kadlaw na mo, di ba? Si term ni mo la, hardwood yun na. Yes, hardwood. Kung wala ka ng hardwood sa madaling araw, nako, nanay yun ay problema. Pero karon batanon pa, maybe it's time for you to consult a physician. Eksperto anang mga butanga para matagan kag saktong tambal. Ayaw nagdugay-dugaya dong. Ay nagsigig huna-huna nga mahadlok ka sa isultis doktor. So kay nahadlok ka, di nilang ka magpa-check up. So imbes na pa'y chance nga maulian na, wala na lang noong kay imo mang gipasagdan. Ikaw, it's up to you. Yes, amping ka nun na Letter Sender, Ray. Stay healthy, stay handsome. Kung dili manggaling mo satisfy ni mo imong asawa ng physical nga butanga, pangitag mga alternatibong paagi para imong asawa masatisfy sa inyo ang sexual nga aspeto. Always your number one SM radio station. Love Radio.